Exodo Kapitulo 3. Si Moises gitawag sa Dios, si Moises maoy nagatiman sa mga karnero ug mga kanding sa iyang ugangan nga si Jethro, ang pari sa Midian. Usa niya na kaadlaw gidala niya ang mga hayop latas sa dapit nga awaaw ug miabot siya sa Sinai, ang balaang bukid. Didto mipakita kanya ang anghel sa Ginoo ingon nga usa ka nagdilaab nga kalayo taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit. Akong duolon og susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya, miingon ang Ginoo gikan sa taliwala sa kasampinitan, Moises, Moises. Mitubag siya, unsa man? Ang Dios miingon, diha ka lang kutob. Ayaw na pagduol. Hubo ang imong sandalyas kay balaan ang dapit nga imong gitindogan. Ako ang Dios sa imong amahan. Ako ang Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Busa gitabonan ni Moises ang iyang nawong kay nahadlok man siya nga mo tan-aw sa Dios. Unya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto ug nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga galon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Busa mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabunok kining yutaa ug gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, mga Hitihanon, mga Amorihanon, mga Perisihanon, mga Hibihanon ug sa mga Jebusihanon. Nadungog ko ang mga hilak sa mga Israelita ug nakita ko kon gyunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Karon ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawan gikan sa Ehipto. Apan miingon si Moises, kinsa man ako nga imong paadtuon sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa mga Israelita. Ang Dios mitubag, ubanan ko ikaw ug inigdala mo na sa katawhan gawas sa Ehipto, simbahon ako ninyo dinhin ining bukira. Mao kini ang magmatuod nga gipadala ko ikaw. Si Moises miingon sa Dios, kon adtuon ko ang mga Israelita ug ingnan sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug mangutana sila kanako, unsa may iyang ngalan. Unsa may akong itubag kanila? Ang Dios miingon kang Moises, ako mao ako. Inna ang mga Israelita, siya nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga ako maoy nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya miingon usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita, si Yahweh, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangtoran. Kini ang inalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Adtoa og pundo ka ang mga kadagkuan sa Israel ug sultihi sila nga ako. Si Yahweh, ang Diyos sa inyong katigulangan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, mipakita kanimo nga nag-ingon, nasayod ako ug nakita ko ang gibuhat sa mga Ehiptohanon kaninyo. Nakahukom ako pagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin gidaog-daog kamo aron dadon ngadto sa maayo ug tabunok nga yuta sa mga Kanaanhon, mga Hitihanon, mga Amorihanon, mga Perisihanon, mga Hibihanon ug sa mga Jebusihanon. Ang akong katawhan mamati kanimo. Unya uban sa mga kadagkuan sa Israel pangadto kamo sa hari sa Ehipto og inna siya, si Yahweh, ang Dios sa mga Hebreo, nagpakita kanamo. Busa tugoti intawon kami pag-adto sa deserto sa gilayon nga tulo ka adlaw nga pagbaktas kay maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios. Hinuon, nasayod ako nga dili gayud kamo tugotan sa hari sa Ehipto gawas kon pugson siya. Apan gamiton ko ang akong gahom ug silotan ko ang Ehipto pinaagi sa mga kahibulongang butang nga buhaton ko didto. Pagkatapos niana, tugotan kamo niya sa paggawas, himuon kong atahoron kamo sa mga Ehiptohanon aron inigbiyan ninyo, dili kamo manglakaw nga walay dala. Ang matag babayeng Israelita mangayo og mga bisti og mga alahas nga bulawan og plata gikan sa ilang silingang Ehiptohanon ug kang bisan kinsang babayeng Ehiptohanon nga nagpuyo sa maong balay. Isulob kini ninyo sa inyong mga anak ug niining paagiha makuhan nyo ang bahandi sa mga Ehiptohanon.